Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon, and kini nga pulong sa Ginoo natay kanang makuha og learnings nini. It because the word of God encourage us always no nga importante jud ang iyahang pulong. And ana ang pulong sa Ginoo nga makita sa Mark chapter 14 verse 38, ana siya: ug siya miingon kanila, pagtukaw ug pagampo aron dili kamo mudaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. That's the word of God. Nungag giingon niya diri no pagtukaw ug pagampo. Ginadefine niya nga kung unsa jud kamaayo ang adunay pagampo sa atong kinabuhi. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Kini nga word of God, ang kanang value sa prayer is very important. It because kini nga part no ang pagampo siya ang kanang magahatag sa atua o kanang kadasig bitaw ma-strengthen ta para dili ta madaog sa panulay. If you are in challenges or struggles right now, no, pagampo, it because basin kulang ka sa pagampo maong nakaagi ka og kanang struggles and dili nimo siya ma-overcome nga klase nga struggles. That's why, brothers and sisters, the word of God gina-remind ta niya nga ang pagampo, which is dako kayo siya kanang kahimuan sa atoa. We must remain no sa kanang pagampo nata sa kanang situation nga kaluya, kalipay, no, magpabilintag man ni ampuon diha sa Ginoo. The value of prayer sa tagsa nato nga kinabuhi, which is maong kanang pagdasig sa atua sa matag adlaw, which is maong kanang paghatag sa atua og kanang kalipay sa matag adlaw. In our life, pag wala tay prayer, no, ma-weak ta ba, kumbaga maluya or mahuyang ta. Pero kung ang atong kinabuhi is natay kanang prayer or prayerful ta nga klase nga pagkatawo, dili ta mudaog sa panulay. That's why no ang pagampo i-maintain jud nato ni sa atong kinabuhi. No, ikinabuhi nato ang kanang pagampo. It because the value sa pagprayer nato no dako kay siya kahimuan, and dili ni siya kawang ang atong pagpray diha sa Ginoo. Dili ni siya kawang, no, maka-feel ka og kanang kahuyang nga pray ka, ma-lift up ka ba, ma-encourage ka